Gihangop ni kanhi Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang pagbasura sa ombudsman sa kasong kriminal nga iyang giatubang kalabot sa Mananga Desilting Project. Ang kaso gifile sa complainant nga si Moises Diparini niadtong April 21, 2025 batok sa kanhi gobernadora ug sa manager sa usa ka construction company subay sa pagtuo nga nakalapas sila sa Republic Act 3019 o ang amended Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kalabot sa pag-issue og special permit sa desilting sa Mananga River. Apan gibasura sa Anti-Graft Court ang kasong kriminal batok sa mga sinumbong tungod sa kakuwangan sa probable cause. Ang 25-page decision gipagawas ni atong August 29 nga gipirmahan sa mga naglangkob sa Special Panel of Prosecutors. Giaprubahan sa kanhi Acting Ombudsman and Deputy Ombudsman for the Visayas Dante Vargas ni atong September 10. Sa mensahe nga gipadangat sa kanhi gobernadora, nagpasalamat siya sa desisyon sa ombudsman nga iyang gihulagway nga adunay respeto ug pagtabod sa balaod, labaw sa tanan sa Ginoo, pagpatigbabaw sa kamatuoran ug hustisya. Samtang wala pay mensahe nga gipadangat ang complainant sa maong kaso.